Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Munyika. Doola siya aron moamin ka. Unya pa dool dayon ako. Gigi. Amen ko pa. Ikaw may lagay mi kugo sa bata. Mas musali ko ni Mateo pa. Aris, nisot simbahan ha. Anong mibiya man dahil to siya? Sa man doon na siya ikadlukan ako, Sarah. Uwa pa uy. Dili lang siya gusto mainitan ang bata. Ay, hangtod karon. Duda paghihapon ko niya itong tawhana. Pa, wa ko mahayi nga nagpakasal ko ni Mateo. Mahimong doon na siya diferensya sa imong pananaw pero para namong duha ni Day Barbie, normal si Mateo. Labaw sa tanan mapinanggaon siya. Malipayon ka ba? Malipayon kaayo pa. Ambot lang jud, Sarah. Nagduda jud ko. Pa, ako may tuho, ibi. Happy ko uban sa akong anak og ni Mateo. Timan ilang ha. Doon na gani ko'y madiskubriyan. Kuhaon tagud ka. Hangtod na ang imong anak. Suko yung papa. Wa man. Unsa may ang masukan? Makakaniyan o. Ha? Unsa may akong gipamakak, Mateo? Ako ang papa Nika. Pero ako man jud ang papa Nika, no? Ayaw na guna-hunaa, Mateo. Basta, ikaw maoy papa ni Day Barbie. Ang imong munyeka. Huy. Makita ka kaning papa o madunggan ka na. Di ano. Di lang kulipay. Basta ako ang papa Nika. Uban ako. Aron imong maila-ila ang akong igagaw. No. Ayun na lang. Sunod gayon na lang. Unsa man ko imong gidalian? Nagpaabot na nako ako mga bro. O excited na kay ko nga makigbanding nila. Maghubog di ay kang maayo, ana. Tingali ko ka sa bahay, ha. Inigpauli na ako. Di na may tabo eh. Okay, magawas na ko. Sure man ka nga dili ka makikita sa akong igagaw. Next time na lang. Kanang ako'y kasabot. Okay? Okay. Mm. Magawas na ko. Walay kiss. Check your time. Okay, bye. Bye. Ang gago. Abisad ka niya ako gid siyang ipaila-ila sa akong igagaw. Not now, Anton. Thank you, Lord. Gitugtan ko nimo katambo sa bunyag sa akong anak. Mamahimo ng Kristiyanos ang akong anak. Lolo, ilak-ilak sila o. Ako Nika, wag sigilak. Sorry, Sarah. Di na ko katawa. Nahibaw ko nga nalipay ka kay si Day Barbie wa ra gyud mo hilak sa dihang gibubuan og tubig ang iyang agtam. Lagi. Lipay lagi ko. Hapit na mahuman ang seremonyas. Ano guda? Huwag yun ko makaabot. Pero okay lang. Niya pa sila sa simbahan. Ikaw to igsuon sa bana ni Sarah, no? Ha? Ikaw to miduol na itong babae nga murag nakaminos sa kong anak. Sorry niya tong hitabuha, sir.
Oh, sir, nganong imong kong gitutukan? Bisag unsaon ako tanaw, moabot jud sa kong huna-huna pagduda nga Ngaon sa, sir? nga ikaw ang boyfriend ni Sarah. Sa? Nasayop ka, sir. Excuse me, sir, ha? Kaya lang. Sa una ko palang pagkakita si mong manghod, wa jud ko motuo nga siya ay boyfriend ni Sarah. Pero sa diyang nakita ko ikaw, bikalit og kubang akong dugan. Sir, murag, nahuman na ang bunyag. Murag, Oh, gusto ko sa kong pagduda. Tugani ko sinuod, aron di ko mag-wild din eh. Unsa man, ha? oh, sir. Ah, Diya ano mo, ha? Doon ay problema, pre. Unsa man nakasaha nimo ang akong anak? wa man, pero doon na lang ko ikipangutana niya. Unsa man na, pre? Kung siya ba yun ang tinud-anay nga boyfriend ni Sarah? Nakasal na sila si Sarah ug Mateo, pre. O gani, imong nasaksihan. Unsa ka pinangga ni Mateo ang iyang anak. Sorry jud kayo, Mari. Sa una ko palang pagkakita ni Mateo, kidumbol dayon ng akong dughan. Kay, mo protestaw dako. Nga doon na joy sayop sa maong panagsabot nato. Pre, bunyag ron sa atong apo. Let's enjoy. Sa diyang nakita ko si Anton, kalit na abli sa akong alimpatakan ang kamaturan. Nakaingon dayon ko nga kining tawhana mo'y tinud-anay nga boyfriend ni Sarah. Pre, dalag na, pre. Ah. Human na ang bunyag. Ayaw man sahig pagduda kini maong okasyon. Angay ta maglipay. Kay Cristianos nagyud si Inday Barbie, ang atong apo. Niya, di ka dong? Kuyawan ko na. Ano ka? Ay, gisudyaan ko sa amahan ni Sarah. Iyagid kong gisudyaan nga ako mo boyfriend ni Sarah. Ano nagpakita mo sa kaniya? Wa ko makabantay, oy. Natural ang tingali na sa kamandong. Tungatun kay magduda yun. Lahi magod si Dumatiyo kay nimo. Hangtod sa day ka? Musabay sa sudya atong tawana? Sana. Ito ka na? Sabi niya. Anong sudya man taon ko nimo eh? Ha? So may akong labot na Sara. Katong amahan ni Sara mo'y doon na gyud akong katungod aron sudya nimo. Hilom di ay. Asa man ang resepsyon ba? Kay muna na lang ko. Nakahigayon ka gyud ay sa pagtambong. Akong anak ang gibunyakan, ma. Ayaw patakag pangangkon. Ma, Hapit ka ba yung masakpi sa amahan ni Sarah? Maayo ka ni kay kiduol ko ikaw. gikuyawan bitaw ko. Bisan kinsa Anton, makadudak yun. Ma, Kalahi na yung duha ni Mateo. Pero makapangutanag yun ang makakita. Nganong si Mateo may gipili ni Sarah. Kagwapa ni Sarah. Kamu ginunta mo'y angayng parison. ay, mamay mo ba? Di na ito mag-iskot, anak. Tabangin noon ko, bi. Usabay akong ikatabang ni mo. Dadadin yung bata. Gusto ko siya makugos. Gusto na ko siyang hagkan. Huwag ihatag niya nga akong gift. Ayaw ko binuangi, Anton. Malipay ka ba unya nga mag-wild si Mateo din he? Unya ako'y atubangon. Antos lang dihag tanaw. Oh, Hain man dangi mong ka-live-in. Nganong nakaanhi ka man. doon na sa ilaing lakaw, ma. Inig uli adto nga wa ka sa inyo. Tingali iya kag apason. Unya magbinastos to. Di na niya mabuhat, ma. Tungod kay wasa makatultol din eh. Ay, ambot lang gid nimo, Anton. Ako na balikon sila sa Mateo ug Sara. Buang jud ni Brad na ko ang tunda. Nga no? Ani jud? Mateo, ayaw pangitagubot ha. Di ko gusto kita siya din nako. Mateo, muhangyo lang yung kunin mo. Dili ko gusto nga ikaw may mangitag samok, ha? Lagot ko. Pugni imong kalagot, Mateo. Niabi si Papa. Ug ang uban ako igsuon. Uy, Hinaya na imong tingog, Mateo. dinilang ka. Ato na ko, mama. Ano? Dili ko gusto mo biya ka din eh. Huwato na to nga modool din si Mama ug maisultihi sa gusto nimong mahitabo. Ngita jud gubot na.
lang, Brad Anton. Ngita lagi jud gubot! Ngita jud gubot! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!